Sumadyong adlaw ni Jumasan sana, another day, another laag na punta o karon atong ipakita ang nindot nga kalsada diri sa Dimyaw, Bohol. Ug mao di kini ang Bauhugan Road, located kini sa barangay Bauhugan ning lungsod sa Dimyaw, Bohol. Kaning kalsada paingon kini sa Bilar, Bohol, gikan sa iskina sa Dimyaw kanang Likoon padung sa Sawang na iskina na sa mga falls mo kani ang yun. So nihapit jud gud diri kay aron mapakita ninyo ang usa sa pinakanindot nga overlooking view diri sa Bauhugan, Dimyaw, Bohol. So tara, kujugi ko ninyo, ijara arang ningduta. Ug syempre di jud malikayan nga makahunong ka diring dapita kay nindot kay jug overview, overlooking kayo sa kabasakan o makita ang dagat. Ug sa mga riders diha, pag hinahinay mo diring dapita kay delikado, dili magbangking-bangking kay na pangraba jud ni diring dapita. Ride safe, tap pirmi ug amping. Ug kung bago pa ka sa atong channel, palihog na like subscribe para updated ka sa atong mga videos. Daghang salamat.